Ubay-ubay gihapon ang mga pasahero sa Dikot nga mobiyahe sa ilang mga probinsya aron nga didto sugaton ang bagong tuig. Samtang gipasalig sab sa tigdumala sa terminal nga andam sila sa pagbalik sa mga pasahero human sa holiday season. Ang report ni Julius Pakot. Bispiras na sa bagong tuig, din pipila na lamang ka oras 2020 na. Busa, ubay-ubay gihapon ang mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal kon Dikot. Nga mubiyahe silang tagsa-tag sa mga probinsya aron dito sa Ulugon ang bagong tuig. Lakip na dinhi ang pamilyang Hermida nga muli sa nabunturan Davao de Oro. Nagpasalamat usab sila kay dili kayo daghan ang mga pasahero karong adlaw. Duli gyud dito, dito may mag-New Year. Talagsa na pud nagawli. Oh, panagsara pud. Ano man sir? Marag kayo na karon na pud nakahigayon og suroy sa amo. Samtang usa ka oras nga naghulat si Eugenia sa bus nga biyaheng Trento Agusan del Sur. Dili pa kadagat kay pasahero o sana. Tama Roman, di na makayo lang. Sumala pa sa manager sa Dikot nga si Aisa Usop. Kamatikdan nga dili kayo dagsa ang mga pasahero nga nangadto sa terminal karong panahuna kung itandi natong Pasko ug kalag-kalag. Last year, ang mga buses nato ug karon na ay mga bago nga units nga ningkawas. So, ang mga pasahero nato is dili kayo sila madilatar nga naghulat diri sa ato ang waiting area. Hinuon, anda musab ang Dikot sa pag-uli sa mga pasahero karong Enero 2, sanglit balik na ang tanan sa trabaho. Ug sa pizza 5 sa Enero, sanglit sa pizza 6 na ang balik sa klase. In fact, kuha ko na sa iyop ang special permits nga giaprubahan sa ato ang LTA FRB is January 3 yata ang hangtod January 3. Samtang sa van terminal sa Matina ning Dakbayan, kamatikdan nga gamay na lamang ang mga pasahero nga biyaheng isulan. Hinuon, gipaniguro usab sa mga tigdumala sa terminal nga bastante ang ilang mga unit sa van alang sa mga mobiyahe karong adlawa. Julius Pakot para sa Bayan.